Hey guys! What's up? Si Dixel lumapak na pod ni inyong madunggan. Kining kantaha, lingaw-lingaw ra. Ang istorya aning kantaha, kabahin kini sa akong kabaw nga himala. Na ako'y kabaw nga laki, apan may gatas kini. Ug aron inyong masabtan ang maong tibuok sugilanon, ani ay unang istorya, paminawa. Brum! Nanuroy ko og gatas sa kabaw nga laki. Gidumog kog babaeng nasuko kay wa na binli. Hashtag yun na kong lisanga, pwerte kong kulbaa. Tungod sa akong kahadlok, grabe na kong dagana. Gigukod ko og ningon, Dingdong balik diri ba? kay gusto gyud siyang motilaw sa gatas himala. Ug wala ko nagdugay ning uli ko sa balay. Nagkuha ko gamay aron makatilaw si Inday. Samtang ako nagbaklay, grabe ang kainit. Natingala ko kay na amay sigig panitsit. Ug akong nasiplatan didto sa may kakugnan. Naa didto ang babay, iyak kong giatangan. Si Inday, lipay, yehey, kay akong gipakilaw. Gusto niya akong gatas nga himala. Ikaduhang istorya. Si Inday nakatilaw sa akong gatas himala. Mura daw siyag mabuang kung di ko niya makita. Maunggi pa adto ko niya sa ilang balay. Nagpalit di ay siyag tuba, ingon siya Ding tagay, kadugayan namong tagay. Nalipong yun ko gamay. Ningit-ngit akong pananaw ug akong lawas ng laylay. Hangtod nga nawad-an ko ug panimuot. Pagmata na ko akong gatas, iyan ang gihurot. Pagmata na ko iya dayon kong giingan. imong gatas bitaw dingdong dili gyud ko mapulan. Wala naman ko'y mahimo, naghinuktok na lang. Paglantaw na ko niya balik, nakatibak na lang. Si Inday, lipay, yehey, kay akong gipatilaw. Gusto niya akong gatas nga himala. O grabe ang kalipay niya, lipay gyud siya. Gusto niya akong gatas nga himala. Ikatulong istorya. Iya kong giistoryahan ug iya kong gikatawan. Ug wala siya kaagwanta, iya kong gilangit-langian kaamaw. Lahi na akong gibati, gipaandar niya ang TV o gisaksak ang USB. Dito sa iyang kwarto, kami ragyod duha. Perti namong katawa tungod sa among nakita nga baki nga nagnganganga. Gipainom ug siya og gatas nga himala. Ug si Inday ning ingon, Dingdong ang gatas ko naapa di ay siya'y gitago-taguan. Paghuman niyag inom, ingon siya, Ding lami araan. si Inday, lipay, yehey, kay akong gipatilaw. Gusto niya akong gatas nga himala. O grabe ang kalipay niya, lipay gyud siya. Gusto niya akong gatas nga himala. Ano ay kaupat nga istorya? Si Inday naglagot, iya kong gibunlot. Og iyang gigunitan akong duha kakamot. Og iyang giduot-duot sa iyang poston. Kay gusto di ay siya nga akong hilot-hiloton. Ug karon akong gidutan ang kuto-kuto.
ingon siya. Iana ding idiritso. Di na gyud nako masabtan akong gibati. Gusto nako mangihi pero di gyud ko kaihi. Si Inday, lipay, yehey kay akong gipatilaw. Gusto niya akong gatas nga himala. O grabe ang kalipay niya, lipay gyud siya. Gusto niya akong gatas nga himala. Si Inday, lipay, yehey kay akong gipatilaw. Gusto niya akong gatas nga himala. O grabe ang kalipay niya, lipay gyud siya. Gusto niya ang akong gatas nga himala. Ow! Si Inday, lipay, yehey kay akong gipatilaw. Gusto niya akong gatas nga himala. O grabe ang kalipay niya, lipay gyud siya sa himala. Balik-balik ha.